May buntag, mga idol. Pauli nami sa Cebu. Karon mi adlaw mo sakay sa Cebu. Ya, mo na ni among bagahe. Among galunon. Muna na among bagahe, galunon na muna karon. Sakay mi karong adlaw, adlaw Merkulis unday. Huwebes, adlaw Huwebes. Siguro pohon abot na bidiha sa Bernes. Sakto din ang among bakasyon diri sa Surigao del Sur, Tandag. Ya si Bakalay diri apo na sila diri si ang best friend ang best friend ya ang akong best friend diri si Dodong o si Rex. Ya si Dodong, ya si Rex. Mone diri akong best friend diri. O si Archie. Si Archie, ya si Edito. So Minda, si Edito, si Bakalay. Irle. Ya, dugay pa dyan may makabalik. Buhon. Ya, sakto yun among pagbakasyon diha. Salamat na lang sa inyong pag-tanaw sa akong video din sa Surigao del Sur, Tandag. Si Buknoy pa diay, wala ko ma-appeal si Buknoy. Morning bandi ni Pagkalay ni July nga rin. Diyan na ang among service nga muhatod sa Tandag. Ikarga na niya among bagahe. Muna among bagahe. Ikarga na ni. kaadlaw na ko balik dahil hindi na ako mag-aturan kaya mo ba natural lang din magapikit ka minda balik sa kamo ako mo katulad sa balik na ko pagdag Ini boss itu magpahala ng piri. Gusto nila. di ba yun nagila Manguli nami karon sa Cebu. Sa soda kanya ko. Bastas na mong bakasyon, sakto yun. Ikarga na mong bagahe para sa Tandag. Makwarta katkuan kisyo. Taksibo. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong video sa adlaw Huwebes. Puhon maabot na midya sa Cebu. Birni sa buntag. Jeffrey Chong, sugatan niya kong mapuhon. Kaya daya mong kargao. Manawag na kong mapuhon. Hoy. Padoon na midya uligot. Din. Ralph. Naprap. si Sitang Sitang! Hoy!
vlog. Bye-bye. Padaw na may pauli diya Cebu. Ah, Yan, nagsakay mi sa tricycle, babao. No? Gas dip sa kilid. April, tuwa sa Pikas. Kami si Minda magtapa diri. Maano na ang Padaw na may pauli diya. Padaw na may pauli. Sakay namin sa Tanda Lugtinay. Daro na sa Basakan ang turtol. Turtol na, happy na sila magtanong. Hindi kaya nag-detention gari. Nagapa-video-video pa ko karong adlaw kay mapon wala na Basakan diya sa syudad sa Cebu City. Puro na building makita na to. Wala na meron din ay kanot. Oo. Sunod sila to. Sila to standard po. Sabi, alas 11 na naglakaw ulit. Ito ang pulis nun. Di ba sa daan ko? Hindi ko paulit. Hindi na matulog. Wa ma mo. Ikaw rin mamuyo diri. Si division. Dayon pa na. Guwapo sa nakaka. Sino ito silang kulot? Hindi yung mata. Kuan? Si kulot namin yung Rene June. Ninyo. Kapag